Unsay Ayo Bai. May hapon. So naaga punta ron diri sa norte. Duora sa daan bantayan. So nata diri sa Medellin natay kanon natay i-visit nga restaurant. En kaso maganig maka panorte mo, may nang kabalo mo kung asa mo hapit dire. So ang gitawagan niya HeBrews Cake and Bake Shop. Pero I think nakan sila pagkaon dire. Okay, alright, ano siya? HeBrews. HeBrews Cafe. Alright, let's check it out. Daog na, busog na. Okay guys, so may kaon, busog na. Ang pangalan na to ani nga segment ato ning panlan og Naka-Tamay or Naka-Angay. Pero murag lisod man kayo kung manamay tali matakmay hindi tamay maluto. So ayun na lang. Wala ganyan na comment at the end of the video. Naka-Tamay. Kung tagahan ka na kayo ng comment, which means Naka-Angay. Alright? Peace out!